Asa naman itong tawhana to? Gara kayo. Hala, magkapiog si Anil. Kuy, inkwitro anang bobo. Sugal daw uyab. Kita na ba ko ito yung uyab? Para ba no? Sexy. Papa. Kamutan ko ni. Aw, natugdi itahan na iyang uyab. Sa mana ba? Ali ba? Ali. Sa man ka man. Kuyugot ka ba? Namoy dula ba? Sa kadula ba? Sa Sabi, naamit na ko'y kalaban ba? Makita na ko sa iya ha. Walay makapili sa kuha. Ilang kumukuyog ba? Kuyog ba kay para ganahan ko? Unsa kanina kadula no? Kuyog ba kay para ganahan ko? Ha? Unsa kanina kadula? Kung pautana unsa kadula ba? Inig-abot na. May nang masurpresa ka. Inig-abot ni mo dito. Ikaw may mismo makabalo. Ali na, ali. Pre! Kay ulan ba o? Ganihara ka? Mga sa taba ah. Ha, mo na akong giingom pre. Uyab na ako ni. Guwapa kay ni ha. Sexy. Look. Oh, tanawa. Tanawa til padulong sa kwan. Guwapa kayo pero ug mapili ko nimo imuha na ni. Kung kapili ka. Ulan Ha? Kung kapili ka. Tugda na to. Ibay. Dire lang ka. Saan? Pre! Sir, ka Kalma lang. na mo? Oh, nagstorya na mi ani kabalo ko di kakapili sa kuha. Kung mapildi ti ka, kuan. Good ka dai? Pildi na ko ni siya, kuan ka. Kung kapili lagi ka. Antay kag mapildi ka, Sige na. kung musugot ana bala ka. Kung mapildi ti ka, sama ko na. Imo na ni. Ha? Oh, uyab na ko na. Guwapa kay na pero di na ko nahatag sa imo kay di ka kapili sa kuha. Kung mapildi ti ka. Oh, kung mapili ko nimo. Ibay ni. Li. Dapa. May kuha na ha? Ano na? Ah, basin. Go babe. Ay pili. Hey! Hindi ko gusto nag-isa. Down na ko pre sa smora ni mong kaya pre. Babe ka na babe. Down na ko ba? Ah, tarong nga. Down na ko pre ha. Ah, wala di yun ka. Di gini mo makuha kung uyab pre kay gano man. Ano babe, tarong nga. Ah, Go go down lang. ko pre down. Ah, wala di ka down sa kuha. Ah. Kana. Oh, di ba? Na-down ako ganyan no, pero karon, wag yapon sige, down mo. Ah, sige pagbigyan ka. Oh, balik ka na. Mubalik ka na. Oh, down pa, down. Down pa. Sige, down yun. Down yun. Down yun. Ah, balik ka lagi na. Di lagi kakapindi na. Tara na ulan na kayo ba? Oh, down yun. Ah, wala. Di kakapindi. Oh. Down. Oh, sige, down. Ah, wala. Di kakapindi na ako. Ah. Hey, down ko. Sige, down ko. Atay!